Sugdan na karong Marso ang implementasyon sa Barangay Development Plan nga nalakip sa Whole of Nation approach aron nga mabatukan ang insurhensiya. Dinhi sa Davao Region, 215 ka mga barangay ang benepisyaryo sa development plan. Si Vina Araneta sa report. Hindi ba sila nagbibigay ng proteksyon ng safety? Gianunsyo ni National Security Advisor og National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon ELCAC Vice Chairperson Secretary Hermogenes Esperon nga ilan ang sugdan ng implementasyon sa Barangay Development Plan kon BDP sa Nasod sa Marso 15 ning tuiga. Ang BDP ang flagship program sa Administrasyong Duterte ilawom sa ELCAC. Tumong ni ini nga masolusyonan ang problema sa kapobrehon, kakulangon sa edukasyon ug oportunidad ug ang pagkabot sa social justice. Ilawom sa BDP, mahatag sa national government ang mga angay o gikinahanglanong serbisyo, proyekto o programa ngadto sa 822 ka mga barangay sa tibuok Nasod nga kani NPA guerrilla bases. Apan, NPA cleared barangays na sukad tuig 2016 hangtod 2019. Matag barangay ang mahatagan og 20 million pesos nga pondo. 12 million pesos ang igahin alang sa 1 kilometer farm to market road project, 3 million pesos alang sa pagpatukod og school buildings, 2 million pesos alang sa water sanitation og tag 1.5 million pesos alang sa reforestation og national greening programs, has the health station projects. Sa Davao Region, dunay 215 ka barangays ang ipailawom sa BDP. 82 ni ini anaa sa Davao City. 65 sa Davao de Oro, 32 sa Davao Oriental, 8 sa Davao del Norte, samtang 5 sa Davao Occidental. To announce to you that we are intending to make Region 11 as the showcase of the principles of Whole of Nation approach as we work and move towards ending the local communist armed conflict and as we now implement the Barangay Development Program. 16.4 billion pesos ang gigahin nga pondo alang sa BDP implementation. Quarterly ang himuong monitoring o assessment ni ini. Purpose, no? At ang kahalagahan ng lahat ng mga proyekting ito. This has long been overdue and we are here just to implement them because this is what the president would like for the people to know and understand that this government cares for them. Gisiguro sa LGU sa Davao Region nga mahatagan og technical og administrative assistance ang mga barangay. Ito yung kailangan natin na ma-implement ito within this year or early of this year matapos to. Target nga namin by October, kailangan ma-liquidate ito para makita ito ng mga tao at yung mga kritiko natin na ginagawa natin yung part sa gobyerno ang pag-implement ng ating mga proyekto galing sa national government. Itong proyekto na ito, matagal ng panahon na inaantay ng ating mga kababayan. Ito ang magpapatunay ng ating gobyerno ay totoo at sinsiro na angkinin at tulungan ang ating mga kababayan upang tuloy-tuloy na ang katahimikan at pag-unlad ng ating bayang Pilipinas. Ang BDP tulo ka tuig nga comprehensive multi-sectoral development plan nga namugna pinaagi sa inclusive ug participatory approach nga panguluhan sa Development Council sa barangay ug aprobado sa sanggunian. Sumala sa DILG kapin 28,000 ka mga barangays ang naka-formulate na og BDP base sa calendar year 2019 functionality audit. Hinuon pili unra kinsa ang mahatagan og pondo. Doon ay gihatag nga primer on barangay development planning nga gidevelop sa National Barangay Operations Office aron mahimong guide sa mga barangay sa implementasyon sa BDP. Vina Araneta, para sa Bayan.